PO1 Jake Bacalso, ang off-duty policeman nga miresponde sa trouble alarm sa Kandulawan, Talisay City natong Domingo sa hapon o nakapusil-patay sa usa ka hubog, Misaysay sa mga paghitabo. Kini gitutukan ni Luan Mirondina exclusive. Ana paghihapon karon sa kustodiya sa Talisay City Police si PO1 Jake Bacalso. Sa among pagpakihinabi kaniya, dayag pa ang black eye sa iyang tuong mata. Kinihuman siya gisumbag ni Nonito Fantunyal, dihang giswayan niya kini pagpakalma ug nagpaila siyang kaugalingon nga usa ka pulis. Katong nga time, ma'am, before ko niya gigo, kaibaw jud ko nga pulis ko, nya ana man siya. Unsa may labot na ko pulis ka? Mo to pag-iguan ako. Tapos niatras siya. Bunot sa dito, ex-military mo sagko. Apan mihangyo siya nga di ilang ipaklaro ang iyang naong tungod sa kabalaka sa iyang seguridad nunot sa hitabo. Matod ni PO1 Bacalso, mulupyo siya sa Kandulawan apan wa siya personal nga nakaila kang Fantunyal. Si Fantunyal gikatahong lumad nga taga Napo, Carcar City apan kasamtangan ng mipuyo diha sa ilang barangay. Siyempre, police officer na mo gitay armas. So mo ton pagliwag na ko. Naka-kondisyon to pa jugo ma'am kanang wa pa ko ka rakpak ba kanang ko ka kailar lagi na ako ang mga yang kauban. So gusto ra nako ibarangay level lang taba para mahuman ran kaso gamay ra man gud siya kay kuan ra man siya kanang personal grudge man. Gitataw sa OIC sa Talisay City Police Superintendent Marlo Conag nga miresponde lang sa alarma si PO1 Bacalso bisan kon off duty siya niadtong higayuna busa di siya makonsiderar nga arestado. So ang status niya ngayon is that as a procedure, even though na it is in line of duty, we still conducted procedures, yung mga pinabalistik natin yung ano niya, yung mga bala, baril, and then we reported him. We filed a report sa province sa region and we also informed his chief of police. Samtang nasuta sa Talisay City Police gikan sa Cebu Provincial Police Office nga nalambigit usab sa gidiling droga si Fantunyal. Yun nga, involved daw sa illegal drugs yung nabaril ng police natin. That's why siguro during that time very hostile. Pero imo dalawa yung niya, yung binugbog niya. And then nagpakilala na police. Yung pulis natin, ang sagot niya, ano ngayon kung pulis ka, military ako. Sa pagkakaroon, wala pa moduso og formal complaint ang baneng Fantunyal batok kang PO1 Bacalso. Luan Mirondina, Balitang Bisdak.